Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Catholic Communications Sunday. Ang katapusang tudling sa Ebanghelyo karong adlawa mao'y usa ka labing makahupay nga tudling sa tibuok balaang kasulatan. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28, Versikulo 20. Kining maong tudling nagpahinumdom kanato nga wala di ay kita mag-inusara ug nga ang Dios dili gayod mubiya kanato. Isip mga sumusunod ni Kristo, gitawag kita nga ubanan nato sila nga naglibot kanato, tabangan sila nga makabatyag sa presensya sa Dios pinaagi sa atong mahigugmaong pag-alagad. Bisan sa panahon nga ang tanan daw nawala ug ang kahingawa ug kaguol maoy mupuno sa atong kasing-kasing ug mulandong sa atong huna-huna, si Jesus anaara. Gikuptan kita niya pag-ayo, nagtanyag siya kanato sa iyang grasya ug nagpahinumdum kanato nga magalakaw siya uban kanato latas sa bisan unsa nga atong pagasagubangon sa kinabuhi ug sa katapusan dadun kita niya aron makiguban kaniya didto sa langit hangtod sa kahangturan. Pamalandong. Nasinati ba nako ang presensya sa Dios dinhi sa akong kinabuhi? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Tiofilo. Sa una kong sulat gihisgutan ko ang tanang buta nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukat sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatikom nila, gipangutana nila si Jesus. Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila. Ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan, dili kamuangay magpakisayod kun kanus-a kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamu gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Hudiya ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man siyag panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa paggayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit
mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Misaka ang Diyos sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay o sa katingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo, singgit kamo ngadto sa Diyos sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misaka ang Diyos sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay o sa katingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Diyos, awiti siyag mga imno sa pagdayig. Maghari ang Diyos diha sa kanasuran, magalingkod ang Diyos diha sa iyang balaang trono. Misaka ang Diyos sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay o sa katingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Mga igsuon, naghangyo ako sa Diyos sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Diyos kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdana ni ining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubo sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa amahan ug tudlui sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.